Nasulahi na ang pagmahay, ako kay naingani. Sa akong pagtanom halos wala na ko'y naani. Grabe kalisod sa akong naagian, nganong nabuhat ang sayop, di patuos ginikanan. Usahay, naglibog nganong di ko mausab. Akong giampo sa Ginoo nga unta ko mausab. Perminti lang maghilak tungod sa akong kaguol, nganong gisudlan ning butanga. Grabe ka puol, karon kay nilikay para dili mahitabo. Nangutanas kaugalingon tungod sa akong kasuko. Bisag unsa na ang mabuhat, bahalag maghago ang kalawasan na puno. Tungod sa akong tato ang huna-huna gadagan, nawala na ko sa plano. Nganong dili man matuman kung tumano na tong gusto. Dili ta mabalakan, nagtuyok pang orasan. Diha na ta muhunong ko pagbuot nas kahitasan. Si mama mutambag tungod sa akong kagahi, mulakaw niya way pananghid buntagan na ikuli. Perminti lang ko igo sa iyahang kasabasos paminawa, kumitip og isulod nas huna-huna. Maminaw ray kadyot pero wala raman gihapon. May ngibalik ang sauna, ang ako ang kagahapon. Nga unta, maoki na ang tanan, ni patak ang mga luha ni resultang binuhatan. Nakaamgo, dili ra badyod ni damgo, gisuwat na ang tanan. Ang pagbuklat nako sa libro, kay dili nilalim ang ato ang gipang buhat. Tawo ra man ta, dapat makighimamat og dako kong pasalamat sa ato ang kahitasan. Gidungog akong pagampo ug wala ko gipasagdan, na abot kos pagsuwat maong diri na jud natuman. Way pukas iyang suporta gikan sa sinugdanan, ikaw ang silbing gasolina. Naabot na ko diri, kamay ni pasiga sa kung kayo maong naoki na ni. Way rason para muundang sa gihatag nga talento ang kinabuhi, kay nihayag maong ako na ang nikurso. Karon kay nagisi ako nakalingkawas, sa punuan ra gigapos ang ginhawa. Nagkutas nya ni salig sa taas, wala na idaghang langas. Pila ka buntot ang gisaka ni padayon sa pagbaktas. Ubay-ubay na ang nalipay sa ako ang pagtagad. Mga barkada o pamilya matsalam sa pagtagad, dili gayud ni makalimtan gikan sa akong pagtukad. Ang kalipay di kabayran sa babaw ko ni hangad. Daghan man ang niguba sa akong pagkaako, pero lisod ni para ninyo nga mahimong ako. Kung inyong maagian ang ako ang sitwasyon, maglisod mo og agwanta kay dili jud masayon. Ang tanan nga pangutana sa karon kay natubag tuod, daghan na og babag usan ako sa ni palag. Wala gayud nagpadala bisag unsa na nga balikas. Gisuklan na ang kahadlok niya, naminaw ras kasikas. Nahatagag higayon ang pagbag-os kinabuhi, nga natay obligasyon walay rason para mubuhi. Daghan man nasugatan, klase-klase nga bati, buhaton na ang tanan dili na kumusok wahi. Kining tanan kay nahuman naninguha sa pagmugna, di masulod sa kahon ang tanan na kong istorya o paminawa. Akong mga sunata na aray kagawasan, dili tapadas problema.